Vincent, kung sa ba gusto mong isulti na ako? Come on, sulti ko. Si Jinjin, miyanhin ako, umiingon, mihangyo siya nga, mo eskwela siya. Nitando ka? Vincent, gusto gini mong ibandilyo? Nung may anak tang Ricarde? Dili man tingali na matago ba? O, ano nakatago man ko? Kisa na sayod, nung may anak ko pinaangkan. O bitaw, apan si Jinjin mao ang nag-antos. Imo siyang gibilanggo, sukad pa niya itong gamay pa siya. Dito siyang kwarto. Tanawa, kung sa'yo nitabo ni Jinjin, gidudahan nga retarded. Kasabot man siya kung sultian, good. Niya, buwan lang, kanang bata-bataon lang yun siya. Unya, na-discourage ka, tugod niya na. Wa pa, oy. Wala lang yun kasabot sa akong gibati. Sige na, day, ha? Good girl man bitaw. Sige na, di ba? Good girl man, Jinjin. Hindi na. So, ang good girl, mutuman man na sa isulti sa makuwang niyang ina, di ba? Okay. Sige na, day, oh. Lahos na dito, ha? Iyan katog sa kwarto. Good girl man, Jinjin. Oh, good girl man. Bye-bye na yun. Bye-bye. Tawag dito, day, ha? Ikaw na lay lahos. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind. You're losing faith. Dondongan! Dondon may tao sa gate! Aglihe! Ay! Mga malis, Dondon. Ano lang? Nana! Purado ba? O, lagi. Pero lang. Ingon ba lang ni Ana ang isugat mo na ako? Dugay na makatuigan wa kita magkita. Dili pa lang kunin ko hangpon. Ang tabuti pasabot ini ma. Ini nang giligtas sa inyo pagtalikoy na ko ng inyong anak. Anak, pag-aksa ko di mo, giminga na kay ko di mo, anak. Ma! Oh. Dali. Padayon ako sa suod. Dagang kong isang kinig. Ma, sorry ma. Nablangko kong makatiyot. Wala ko mahibaw nga. Di ko makatuwa nga mahitabo ni. Huwag ka lang mahibaw nga dugay na kong mga... Dugay na ko nang handay nga mahitabo ni ma. At dali, salingon ko na. Pasod na ko. Dali kay dagang kong isulti niyo. O ma, dali kay ko na. Salamat, ma. Nakauna-una kapag ani din eh. 24 na katuig ang nakalabay. O, karon pa kita makita. Yan lang. Ang tinuod, Perla. Dugay na kaya kung nangandoy nga makikita nimo. Ma. Abi nimo. Hindi ako ang gamonitor nimo. O, nasayod ko. Nandi ay, ipakasal ka gyud sa tao nga nakapaanak nimo. Ma, way tuyo si Vincent sa pagkawa sa iyang mga responsibilidad na ako. Walang siya makabalik dayon tungod sa mga kakulian nga wa niya kapugni. Pero, sila nakabalik na mingato sa ato sa pagpahibaw ng kaslo na ni si Vincent. Giabog dahil mini Papa. Wa pa ganin ni makatikang sa unang ang sa atong hagdanan. Wa na mini pa dayon na. Giabog ni sama sa kairo. Sakit sab kaayo sa akong buot ang nahitabo kanimo anak. Pero wa ko'y mahimo sa desisyon ni Hamin. Sa ato pa ni Mae. Si Hamin ang iyang tingog mo'y masunod. O nga wa gyud ko'y mahimo. Unya, ma. Niliya ka man.
tingalig mag-away mo si Papa tungod kay gisupak mo ang iyang kabubuton. Dili na makagahom si Hamin, Perla. Unsay? Unsay buot mo ipasabot, ma? Ang tao di ay bisan unsa pa niya kalig-on, dili siya makastupag sa kabubuton sa Dios. Muabot yun ang panahon nga maluya siya. Buot mo ipasabot, ma. Nagluya si Papa. Luya maga. Di ka makalimot. Okay ang mga pa. Ay nagkupagdagod. O sa dili ko, di na mahimo. Maapil ni kaso sa mama ni mo. Kung makita mo na mong amo mga anak, kadunay problema. Salamat pa, pero okay ra gyud ko. Ayaw ko balaka diri sa ako. Pa, kung okay sa imo, ihatod lang tika, i-drop tika. Mag-ilis lang ko, wata lang jud ko. Ano? Ayaw na lang. Magmotor lang ko. Sige, una ko mo. Sige pa, ingat. God bless. Kaod-kaod na si Papa ni mo sa ospital. Nag-malfunction ang iyang kidneys. Gani, gidialysis na siya. Hurot-hurot na ang tanan sa mga butang. Mga kayutaan, nabaligit na. Mitabang pagani ang akong mga kaubang maestro o maestro. Kaya saon, matagsimana, gidialysis man siya. Ma, naluwa man minimo pa ibawa si Vincent. Kanunay ko naghanda-handa sa pagbisita niyo. Apan nahadlo ko. Sa tingali pag nasilag kaghihapon lang. Pero ang akong kahiubos, dili makapapa sa iyong pagkaginikanan. Maundigyo ko makapasagad ninyo, ma. Salamat, anak. Dili na ako magdugay din. Wa tumahibaw si Papa nimo nga biduaw ko nimo. Mukuyaw ko nimo sa ospital, ma. Gusto sa kumuduaw ni Papa. Aw, kadingot gumaaw di unata. Ayaw na, busog pa ko. Ah, kape. Matimpla ko kape. Dili maayo na ako ang kape. Busog ka ayaw akong palpitation. Patuod. Ang ina mga anak, ang aking mga ako, kain sila. Gusto ko makikita nila. Di ba sila kabuo? Duha nga mo anak. Si Shane Pearl o si Jennifer. Ah, ma. Si Vince di ay mga kumbana. Oy, Pasaylo ako. Karon pa kong pakita ninyo. Vince, may problema. ha? Nga no, naunsa man si Jennifer? Naunsa si Jenny? Naunsa problema? O si Jenny ba? Di na ginawad mo si muna una si Jenny. Muna pa mo naaso si mo, oh. Jenny. Oh, unsa ba imong gingon nga problema? Aw, sounds problematic manggod ka nakigsulti na ko ron. Ni-smile, tuod ka pero hilaw. Unsay problema ba? Unsa bitaw ang problema? Ikaw ba? Bisan sa phone na ta nagsulti? Imo jud kong pimisay kuhon. Aw, kung makatambong ka sa kong dibo, okay lang. Pero kung di ka makatambong, mahibos jud ko nimo. Kuan Shane, kanang may nayon na ba kog labgas gawas? Promise ba yun ha? Kana mao na akong paningkamuton Shane. Promise na nako, sweetheart. Vince, dialysis na lang ko noon nagsustener. Aron masumpayan ang kinabuhi ni Papa. O karon lang mo nagpahibaw na mo? Nagbuot-buot lang sa pag-anhin din sa inyo. O tumahibaw si Namin. Nga, may ano ko din sa inyo. Nga sa ato pa, nagpabilin gyapong gahi ang iyang kasing-kasing alang namo ni Perla.
Nga hangtod karon, di pa gyapon siya makapasaylo sa akong asawa. Vince, atuon ko lang si Papa. Dili mahimong dili may makasulti si Papa. Kanya, ang imong klase. Mo-text lang ko sa kauban ko, maestra. Magpa-substitute lang ko. Unya, manangit ko sa principal. Butugot lagi sila, emergency man eh. Daghan ang higayon nga misway ta pag-adto sa inyo, sa inyong probinsya. Apan, dili na gani maihap sa tudlo ang mga higayon nga nangadto ta sa inyo. Apan ang imong amahan, lain kayo sinultian. Wa gani ta padayon na sa inyong bahay. Sakit ang sinultihan ng imong amahan. Kay wa na kuno siya anak, patay na ang ilang anak. Pero siya rin naman sa Vince. Kung magpabilin paghihapon siya magmagahi. No, sige. Ato Yan, maapas lang yung mga anak. Kung magdamag anak, kung magdamag mga anak, Vince, si Shaper na dad, Ipadala ang doon mo ka mga anak, Perla. Gusto ko ikahimamat sila. Nga ako mga apo. Sige lang, ma. Dad-unti ka rin sa kwarto ni Jennifer. Aron imo siyang mahimamat. Kutog sa mahimo, di ko gusto makagawa siya din eh. Grounded? Ang usa mo ka anak, Perla? Matubag ron ang imong pagutana, ma. Mga walay subok, mapailubon ug matuod, kung mga walang kawaw, ang kainit walay pagkabugnaw, kung mga labi kabililhon ug kadalay ko.